Go, may bola. Oh. Ayaw. Balik. Tiil. Di mo, balik. Di mo, balik. Tiil, ang tiil ko ni tanaw. Sige. Good. Iguman, atras diri. Ay, diri atras. Diri sa, atras diri. Sige. Good. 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 Doon sa net, kalayo, makaigo ka kato. Di mo mo kinuptan. Gi. Namura ka Sam. Gilang. Ayo, bali ang tiil. Kana. Gi, punit mo diyan. Ready, go. Ayaw, wahi ka, go. Wahi ka. Nag-una ra pod. Hoy, asa to pa dong? Asa mo to pa dong? Wala na yung hangin. Ya, si Jubir, nas likod ako may go ano ron. X. Ano ka? Ilang tubig? Pangag tubig din na eh. Palit tubig. Ina. Buka ko tubig usa. Boy ba ka? Imo na tubig? Sige. Tiil. Sugod ni tiil. Sugod na tiil. Pikas ta. Pikas. Sige ka no. Saan mo? Gin, saan mo? Di mo o. Gi, gato. Sakto to, katil. Gi. Ayaw. Kay kill man eh, kill. Gi. Ikaw, Karel, kabaw ka? Oh, ronda head na kill, go. Oh, tanawan tiil ni Karel. Ikaw. Gi, Don. Gi, ikaw. Gi. Good, Max. Nakuha ni Max, no? Gi, bula. Oh, gironda head na to. Siya, nindot yung bola, di mo kakila na. Ano, di mo, mahunat pamanggod mo. Paano, ayaw mo, hunat. Ngano mo, anak pa mo. Isugat ang racket niya. Yan na ba, awa? Iyon na ang racket. Tanawa kong tiil ki. China jump. China jump. Kani nga tiil mo yung motulok so kani po yung unang motugpawa. Mo na China jump. Chinese ba? Chinese garter ba? Masayon na ang China jump. Inyo pa mang itikang mawahi mo. I-China jump ra. Sige, China jump ha, China jump. Oo, ngayon ni Hunat. Hawa na doon, atras na doon. Huli. Belo.